Mateo Kapitulo 13. Miana gihapong adlawa mibiya si Jesus sa balay ug milingkod sa daplin sa lanaw. Unya tungod sa daghan kaayong mga tawo nga mialirong kaniya, misakay siya sa usa ka sakayan. Milingkod siya didto samtang ang mga tawo nagtindog sa daplin sa lanaw. Migamit siya mga sambingay aron pagtudlo kanilag daghang mga butang. Miingon siya, May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, adunay nahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam ug gipanuka kini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon kay jutay raman ug dili lawom ang yuta niini. Apan sa pagsubang na sa adlaw, nalaos ang bag-ong nanurok ug kay wala man makagamot pag-ayo nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto nahulog sa dapit sa mga tunukong sagbot. Nanubo ang mga tunukong sagbot o gilupig ang mga bag-ong tanom. Ug ang uban nahulog sa maayong yuta ug namunga. May namunga ug balig usa ka gatos kapilo kaysa natanom. Ang uban balig 60 kapilo ug ang uban balig 30 kapilo. ug miingon si Jesus, Busa, kung aduna kamoy dalunggan, pamati. Unya, ang mga tinun-an miduol kang Jesus ug nangutana kaniya, nganong sambingay man ang imong gigamit sa pagtudlo kanila? Si Jesus mitubag, Ang mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios, gipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Kay ang aduna nay iya, dugangan pahinuon, aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan sa tao nga walay nahut, bisan ang gamay nga naa kaniya, kuhaon pagyud. Nagamit ako og mga sambingay sa akong pagtudlo kanila, kay nagtan-aw sila apan dili makakita, ug namati apan dili makadungog ug dili makasabot. Busa, natuman ang panagna ni Isayas. Nakakita kamo og nakadungog, apan nagpakabuta-bungulang kamo. Kay kining mga tawhana, gahig ulo. Gisampungan nila ang ilang mga dalunggan o gipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita ug dili buot makadungog. Kay tingali uniyag makasabot sila ug mubalik kanako. Ug sila akong ayuhon, nag-ingon ang Dios. Apan kamo, pagkabulahan ninyo, kay makakita ang inyong mga mata ug makadungog ang inyong mga dalunggan. Sultihan ko kamo sa tinuod. Daghang mga propeta ug daghang mga tao sa Dios nga buot gayon unta mo tan-aw sa inyong nakita, apan wala sila makakita, ug gusto untang mamati sa inyong nadungog, apan wala sila makabati. Busa, pamati kamo ug sabtan ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian, apan wala makasabot niini, adtuon sa yawa, ug sakmiton gikan kaniya ang mga binhi nga napugas diha sa iyang kasing-kasing. Sama niini ang binhi nga nahulog didto sa agianan. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon, sama sa mga tao nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan wala kini makagamot diha kanila, busa dili sila mulahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga tunukon nga sagbot, sama sa mga tao nga nakadungog sa mensahe. Apan ang mga kabalaka bahin ining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi, mipatigbabaw kay sa mensahe ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas didto sa mayong yuta, sama sa mga tao nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe, mamunga sila tag-usa ka gatos. Ang uban tagkan-uman, ug ang uban tagkatluan.